This week on My Journey with God, God's Law to Endure or to be Abolished with Pastor Danielo Palomares. This is the journey that will change your life forever. My Journey with God. Pastor Danielo Palomares started the ministerial work in 1991 as a lay Bible worker, then moving forward to serve as a ministerial intern, district leader, church pastor, and director for stewardship, legal and trust for the branch office serving Davao region. He is currently studying law while working as interim president for the Seventh-day Adventist Church headquarters serving northern Davao that includes the provinces of Davao del Norte, Davao de Oro, and Davao Oriental. But that is just on top of his duties as executive secretary for the church's head office that oversees the entire Mindanao Island. To present the laws you need for this journey, Pastor Danielo Palomares. Mayong gabi Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug apil po ang atong mga kasilingan ng nasod nga karon nagadugtong sa ato ang My Journey with God Season 2. Actually, bisag asa kamo karon, tingali ang uban nagpaminaw karon din nga buntag sa ilaha nga dapit. So mayong buntag alang kaninyo o udto ba kaha, depende sa panahon diin kamo naag ipahimutang sa Ginoo. Bisan asa kita karon mga kapaglaom, among ipadangat kaninyo ang among mainiton kayo nga pangumusta. O kini nga pangumusta nag-apil og mga panghinaot nga unta ang Dios na nagapanalangin kaninyo. Maayo taglawas, maayo taguna-una, malipayon kita. Atong pagahisgutan ang sa kadaghanan ini nga bahin mahitungod sa balaod sa Ginoo. Atong nasabtan nga ang balaod sa Dios dili ni kay nadunggan lang for the first time dito sa bukid sa Sinai, kung dili didto na ning daan panahon pa nga gibuhat sa Dios ang kalibutan gani way back, no, dugay na gini kaayo mga kapaglaom. Kaya ato ni masabtan karon nga ang balaod sa Ginoo nagsukad kini sa walay sinugdanan nga eternidad ug unya hangtod ni siya sa walay katapusan nga eternidad. But basically atong nasayran nga aduna nay balaod bisag wala pay nasulat tungod kay ang nasulat nga balaod na ilhan ug nadunggan sa mga tao nga nagasunod sa balaod didto sa bukid sa Sinai. Apan gikan sa katuigan nga nangagi naana tungod kay si Adan nakasala naman. Og ang sala higala hinungdan tungod kay adunay balaod. Man ang bisan sa atong balaod ris Pilipinas na iteori nga nagakanayon kung walay balaod nga nagasilot ni ana bisag unsa imong buhaton dili na matawag nga krimen mga kaigsunan usala kay ngano man wala may balaod. Pero tungod kay naay balaod nakasala ang atong unang mga ginikanan. Ug unya gi-highlight sa mao nga presentation mga kapaglaom nga ang balaod sa Dios mao na siya ang nasulat ingon nga mao ang nag-describe kung unsa ang iyang kinaiya. Bot pasabot ang balaod sa Dios gitawag transcript of his character, mauna ang hulma kung unsa ang iyang kinaiya. Kung moingon ta nga ang Dios mao ang matarong, bot pasabot ang balaod usab matarong. Ang atong topiko karon nga gabi naguluhan kini ang balaod sa Dios muhangtod ba ni o kini pagawagtangon. Balikon ko, ang atong topiko nagaingon dinhi, ang balaod sa Dios mulungtad ba ni o muhangtod pa ba ni sa unahan o kini pagapahunungon na. Apan sa dili pa ta mo padayon ako mo hangyoon nga atong pangayoon ang kaalam sa Ginoo pinaagis pagampo. Magampo ta mga higala. Amahan namong Diyos, salamat kayo nga naa na pud mi oportunidad nga among basahon ang imong mga pulong. Dili mi makasabot ni ini, gawas ko ng balang espiritu, maghatag ka na mo kaalam, maghatag ka na mo og gasa sa pagsabot. Hikapa po ng among mga kasing-kasing, kung unsa man ang angay nimo ipabuhat ka na mo, amo kining buhaton sa kinasing-kasing gayod. Salamat nga ikaw mga dungog nini nga pagampo, among itugyan kini sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Higala, sa dili pa nato pangutanon ang balaang kasulatan, nga maugid ang sukaranan sa tanan nga kamatuoran,
nga gusto natong mabalaan. Ako mong dalahon sa tulo ka mga importante nga talan-awon. Obserbahin ninyo, talan-awon numero 1, na ay naglinya mga higala dinha sa usa ka counter sa cashier sa usa ka department store. Pananglitan mo ingon ta nga pwede ra sa usa ka susidad nga walay balaod. Pananglitan walay balaod dinhi. Actually sa mga counter mga higala wala nay balaod nga maglinya gyud. Pero nahimo na ng batasan sa mga tao nga kung muadto ka sa cashier's counter, kinahanglan nga mulinya gyud ka. Buti pasabot, kung naa niya nag-una dito, musunod ka. Dili pwede nga imo tong overtaken. Now, come to think mga kapaglaom, pananglitan, wala na siya nga balaod. Sa to pa nga, pag humani mo pamunit sa imong mga gipamalit, dagan ka dito sa counter, naa niya nag-una dito, pero overtaken nimo. Unsa kaha ang mahitabo, sunod ni ana. Ang ikaduha nga talan-awon, dinha sa natad sa mga dulaanan. No? Basketball, pananglitan. Kung moingon ta nga, walay balaod sa basketball. Sa to pa nga, ang mga players magbuot kung kanusa siya mo dagan, kanusa siya mo hunong, kanusa siya mo dribble sa bola. Siyara, walay governing rules and regulations mga kapaglaom. Unsa kay linugdangan, unsa kay makita nimo sa senaryo dinha sa basketball court. Gani, mga 3 years ago, grabe naman gini mga ground rules sa to ang mga liga, no? Both local and international mga kapaglaom. Pero kung nakahinumdum mo diri sa Pilipinas, dunay dula dinhi nga ang atbang ang nasud sa Australia ug ang nasud sa Pilipinas. Dinha gidula higala sa Bulacan, sa Philsport Arena. Unsa may nahitabo? Grabe nga rumble mga kaigsunan, no? Kay ngano, naay nasakitan o niya, naay nabintahaan, naapagari balaod. How much more kung walay balaod? Ang ikatulong akong ipakita nino nga hulagway, mao ang usak ka lapad kaayo nga highway. Usak ka dalan. Panalitan mo ingon ta nga, pwede ra siguro pastor nga wala lay balaod sa karsada, no? Maski asa lang kaagi, katong gusto mo agi sa tuo, halas tuo. Katong gusto mo agi sa wala, hala agi mo dito sa wala. Higala, ang statistics nagpamatuod nga adunay daghan kaayo nga vehicular accidents og kini nagkutlo og daghan nga mga kinabuhi. Mas grabe pa ning road accident kay sa COVID mga kapaglaom. No, pananglitan walay balaod sa karsada, dili nimo ma-drawing og dili nimo mahulagway kung unsa ka ngilngig ang mga panghitabo og unsa ka daghan sa mga kinabuhi ang mawala matag adlaw. Nguna nga adunay balaod mga higala dinha sa ato ang mga kadalanan. Now, gi-estimate, sumala pa sa mga eksperto, nga adunay 35 million ka mga balaod aron nga kontrolon kining batasan sa tao. 35 million. Ang atong Ginoo mga kapaglaom, aduna lang siya'y napulo ka mga sugo. Gitawag kini siya moral law. Pero kining napulo ka sugo mga kapaglaom kung imo ni siyang tutukan og maayo. Kung imo ni siyang tunan og maayo, imong masabtan nga mao ni siya ang sukaranan sa tanan nga mga pamalaod dinhi sa kalibutan. Ang prinsipyo nining napulo kasugo kun imong tanawon, dinha nagasukad ang balaod kriminal, dinha nagasukad ang balaod sibil, dinha ang balaod sa kaminyoon, dinha nagsukad ang balaod sa atong pagpanarbaho, ang balaod sa paghatag og buhis, ang balaod sa kadalanan ug sa tanan nga mga balaod mga kapaglaom. Ordinansa bakana sa gobyerno, sa atong probinsya, sa ato ang mga barangay, kining tanan kun imong tan-awon, gikan kini sa napulo kasugo sa atong Dios. Muna nga si San Pablo, usas sa kabatid sa balaod, ug magsusulat sa Biblia, nagaingon siya, busa ang sugo balaan, ang kasuguan balaan matarong ug maayo. So dili pwede higala nga walay balaod kay ano man. Mauni siya ang magkontroral sa panghitabo, mauni siya ang maglimit sa paglakaw sa mga katawhan ug unya mauni ang maghatag og kalinaw nga kung ang tanan mga kapaglaom nagsunod lang sa balaod sa Ginoo, pwede nga ang tao matulog nga dili na lang siya diha mangnirado siyang panimalay, pwede siya maglakaw-lakaw nga wala siya mga ingnon ta panagang siyang kaugalingon, pero dili na pwede na to himuon karon kay ngano man. Doon na pwede pipila nga moingon
nga wala namang guy balaod. Muy hinungdan nga adunay mga krimen nga mga nagakahitabo tungod kay adunay paglapas sa balaod nga tinuyo gayud. Ato niya sa atong question number 1. Alang niya ito nagunit inha og worksheet. Ang pangutana, unsa kadugayon nga nagalungtad kining balaod sa Dios? Higala, gitubag kini ni Salmista David. Nag-ingon ang Salmo Kapitulo 117, versikulo 8 ug 7, nag-ingon ninhi, ang imong mga buhat, ang buhat sa imong mga kamot, maoy kamatuuran ug hustisya. Ang tanan nimo nga mga kasuguan matuod. Ug unsay sunod dinhi mga higala, sila, no, referring to the law of God, ang kasuguan sa Ginoo, ang iyang napulo ka mga balaod, nagalungtad kini nga makusganon sa walay katapusan ug gibuhat kini diha sa kamatuoran ug dinha sa katulid. Balikan nato ang pangutana, unsa kadugaya nga nagalungtad o na-establisar na ang balaod? Mga higala, kini siya na-establisar na sa walay katapusan. Giingon din sa ato ang answer, forever and ever. Siguro mangutana mo nga, naday forever, pastor. Higala, sultian ta ka, naay forever. Unsa man ang forever? Ang tanan nga mga butang o ang tanan nga mga gihimo sa Dios ug unya nalambigit sa plano sa Dios naay forever. Pero kanang imong plano din ha, labi na sa ato mga batanon, uyab karon pagkaugma bulag, wala gini forever mga kapaglaom. Pero ang tanan nga nadikit sa Dios adunay forever. Muna nga kung gusto ta nga naay forever sa tong kinabuhi, makigrelasyon ta sa Dios, makiglambigi ta sa Dios. Ang sunod nga pangutana, unsa man ang personal nga pagtagad ni Kristo niining napulo kasugo? Unsa may iyang attitude mahitungod niini? Unsa may iyang pagpanglantaw mahitungod niini? Ang usa ka hari higala nga mao si Haring David, naghatag siya og ingnon ta paghulagway. This is actually a prophetic statement kay si Haring David sa makadaghan. Siya ang natawag nga anino ni Ginoong Hesukristo o landong ni Ginoong Hesukristo. Sa iyang leadership ug sa iyang kinaiya, siya nagatudlo o nagapuntarya kang Ginoong Hesukristo. Nag-ingon si Salmista David, akong gikalipay ang pagtuman sa imong kabubuton o Ginoo. Ang imong kasuguan anaa sa akong kasing-kasing. Og si Ginoong Hesus mga kapaglaom, sa iyang kapanahuna niingon siya, kung kamo nagatuman sa akong mga kasuguan, kamo nagapabilin dinha sa akong gugma. Sama nga ako nagapabilin sa gugma sa amahan o ako nagatuman sa iyahang mga kasuguan. Sa ito pa mga kapaglaom, ang kinaiya ni Kristo, ang iyang personal nga pagtagad sa napulo kasugo mao, iyaha kini nga gituman sa iyahang kaugalingon. Ang sunod nga pangutana, related siya niadto nga pangutana. Mianhi ba si Kristo aron iyahang wagtangon ang balaod sa Dios? Usbon ko ang pangutana. Mianhi ba si Kristo aron iyang wagtangon ang balaod sa Dios? Ang tubag mga kapaglaom, statement mismo ni Ginoong Hesukristo samtang siya nagawali dito sa bukid sa mga olibo. Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, painga sa 19, nag-ingon siya, ayaw ka mo pagunahuna, nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako wala mo anhi aron sa pagbungkag, apan sa pagtuman. No? I want you to underscore mga kapaglaom, aning pulo nga fulfill. No? Mianhi ako, dili sa pagbungkag kunya pa, kung dili sa pagtuman. Kaya ako mag-ingon kaninyo sa pagkatinuod, hangtod nga ang langit o ang yuta muagi, walay usa ka kudlit, walay usa ka tulpok, niini nga bahin sa kasuguan ang pagasayloan, hangtod nga ang tanan matuman. Higala, iyang gituman ang sugo, og nag-ingon siya nga walay usa niini nga pagatlaktawan hangtod nga kining tanan matuman. Nagpadayon si Ginoong Hesukristo, si bisan kinsa nga magalapas sa usa niini nga mga sugo, og unya magatudlo sa mga tao sa paghimo sa ingon, mahimo siya nga iwit didto
sa gingharian sa langit. Sa laing bahin nagadugang siya. Apan si bisan kinsa nga magabuhat sa to pa nga magatuman niini og unya magatudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, mahimo siya nga dako didto sa gingharian sa langit. Balikan ta ang pangutana. Si Kristo mianhi ba aron iyang walaon, i-abolish ang balaod? Higala, ang answer niya na, ang tubag niya na, dili o dili gayod. Gani niingon siya nga mianhi siya aron iyang i-fulfill, aron iyang tumanon. Usa may buti pasabot aning pulo nga fulfill kung atong i-apply ngadto sa balaod. Ang Galatias 6 kapitulo 2 nagaingon, magpasan kamo sa usa og usa kalulan ug pinaagi ni ana inyong gituman ang balaod ni Kristo. Ang pulo nga fulfill mga higala, dili niyo siya kapulong static o kana bitaw wala lang bitaw nagalihok. Kung dili usa ni siya ka action word, kay kana bitaw mo ingon nga pagpasan kamo sa mga lulan sa uban. Unya pinaagi ni ana inyong gituman ang balaod sa Dios. Kanang pagpasan mga higala, bot ipasabot na akay gihimo. So ang pulo nga fulfill, mao kini sa English nag-ingon to fulfill means to do, to perform or to act in accordance with. Sa to pa nga kung moingon ka nga imong gituman, bot pasabot imong gibuhat, imong gihimo o nagabuhat ka nga uyon sa mao nga balaod. Munay gitawag nga fulfill. Ato ta kang Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga siya miadto sa suba sa Jordan aron magpabautismo, niingon si Juan kaniya nga, Ginoo, kailaman ko nimo, dili ko mubautismo nimo. Apan miingon si Ginoong Hesukristo, Matthew kapitulo 3 bersikulo 5, Juan, tuguti lang usa ni nga mahitabo karon. Kay angay nga buhaton ta kini aron sa pag-fulfill, no? Aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong og iyang gitugutan na lang. Naon sa may gihimo ni Kristo, iyahang gisubmitar ang iyang kaugalingon ug unya nakita siya nga gibautismuhan sa to pa nga dunay akto higala. Duna siya gibuhat kay mao na ang kahulugan sa pulong nga fulfill. Ang sulod nga pangutana, unsa may lain nato nga prueba nga nagapadayon ang balaod sa Dios? Adunay gitawag enduring nature sa balaod sa Dios. Dunay duha diri ka teksto mga higala. Duna ni sila'y kalambigitan. Ang una din ang Ecclesiastes kapitulo 12, bersikulo 13 ug 14 nagaingon. Mauni ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Nani sa tong quiz kaganina mga kapaglaom, nga ang pagbantay sa napulo ka sugo mao ang tibuok nato nga katungdanan. Now, kung imong tanawon, ni ay nindot sa sunod nga bersikulo. Nagaingon, kay pagadalhon sa Dios ang matagbuhat ngadto sa paghukom. Apil ang tanan nga mga tinago, maayo og dautan. Kung imong tan-awon diri mga kapaglaom ang daghan sa sinultihan ni Maalam Solomon, nga mao ang writer ni ini nga libro sa Biblia. Iyahang gidugtong ang gitawag balaod og ang paghukom. Na unsa may kadugtungan ni mga kapaglaom? Gipahayag ni Apostol James o ni Santiago. Nag-ingon siya sa Santiago kapitulo 2, bersikulo 8 ug 12. Kung ikaw magatuman sa harianon nga sugo, no? Ang sugo sa Dios gitawag siya harianon nga sugo kay nganuman. Ang hari mo'y naghatag ni ana. Kung ikaw magatuman sa harianon nga sugo, sumala sa balaang kasulatan, matud pa niya, imong higugmaon ang imong silingan, sama sa imong kaugalingon. Gibuhat nimo ang maayo. Ang bersikulo 12, nag-ingon si Santiago, busa magsulti kamo, sama ni adtong pagahukman, sumala sa balaod sa kagawasan. Higala, adunay kalambigitan, ang balaod ug ang paghukom. Nga sa ato pa, ang balaod mga kapaglaom, kung tanawon nimo, siya mao ang istandarte sa paghukom. Inigplastar sa hukmanan sa Dios, ang basihan ani ang iyang balaod. Mao ni ang lain nga prueba mga kapaglaom, nga dili pwede nga pahunungon ang balaod kay nganuman. Unsa naman lang unya ang basihan sa paghukom didto sa katapusang mga adlaw
kung walay balaod. So usa ni siya sa mga ebidensya nga ang balaod magpadayon gid siya ang iyahang kahimtang. Sunod nga pangutana, inay nga wagtangon ang balaod. Unsa man ang gitagna sa Dios nga iyang himuon niini, no? Dunay tagna mga kapaglaom nga himuon sa Dios sa balaod, inay nga wagtangon ni. Isaias kapitulo 42 bersikulo 21. Nag-ingon dinhi. Ang Dios nahimuot sa iyang pagkamatarong. Nahimuot siya mga higala sa iyang pagkamatarong. Unsay gitagna dinhi? Iyahang ipadako ang balaod ug himuon kini nga tahuron sa uban. Gusto na ko nga tanawon ninyo higala ang pulo nga magnify. Siguro familiar ka mo, doon ay gitawag nga magnifying glass. No? Usa may purpose aning magnifying glass. Ang usa ka gamay nga object mga kapaglaom, iyahang ipadako, no? I-magnify niya. Ang magnify, bot ipasabot, ang usa ka gamay nga object, usa ka gamay nga butang, himuon niyang dako, no? Either dako sa iyang size o dako sa iyahang kahulugan. So atong tanawon ni mga kapaglaom, ang relasyon ana nag-ingon o nangutana, giunsa ni Kristo pagpadako ang balaod. Ang Matthew 5:21 ug 22, sumpay sa wali ni Kristo, nag-ingon siya, kamo nga nakadungog nga gisulti kini sa karaang panahon, ayaw kamo pagpatay. Ang mo patay, unsay mahitabo? Delikado siya sa paghukom. Now, giunsa ni pagpadako ni Kristo mga higala? Ang pagpadako ni Kristo mao ni, apan sultian ta mo, si bisan kinsa nga masuko sa iyahang igsuon sa walay hinungdan, delikado siya sa paghukom. Ang balaod literal mga higala, nag-ingon dito nga ang mupatay delikado sa paghukom. Sa giingon ni Kristo, iyahang gipadako, meaning wala giwala kundi iyaha pag yung gipadako ang pagpasabot ni ini nga bisag masuko lang ka sa imong higala, sa imong igsuon nga walay hinungdan, delikado ka sa paghukom. Si bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon, wa kay pulos, raka in Hebrew word. Ikaw, delikado sa grupo sa konsilyo. O si bisan kinsa nga moingon, buang ka. Ikaw, delikado sa kalayo sa impyerno. Now, gisulti ni Kristo mga higala, tungod kay ang mga Hudyo manggod, although pakibalaod sila, apan naglimit ang ilang pagsabot sa literal nga pamaagi sa balaod. Pag ingon nga iyag patay, ang himo na nila kulatahon lang ka. Binlan ka ginahawa. Wa sila makalapas sa balaod. Silang una-una. Kaya nga naman, wa man ka namatay. Pero higala, gipadako kini ni Kristo og mauni ang gitagna na nga himuon sa balaod. Dili pa walaon. Dili uwag tangon kung dili gipadako mga kapaglaom ang pagsabot nato ug ang iyahang pagkaimportante. Sunod nga pangutana, kini bang pagkamatarong sa Dios? Ato na ning gihisgutan nga ang iyang pagkamatarong mao ang balaod. Mao na ang iyang kinaiya. Pwede ba ni wag tangon? Higala, ang salmista magaingon, ang akong dila nagasulti sa imong mga pulong tungod kay ang imong mga sugo maoy pagkamatarong. So ato ni siyang itandi mga kapaglaom. Kung maghisgot kag pagkamatarong, mao na ang kinaiya sa Dios. Kung maghisgot kag mga sugo, mao na ang kinaiya sa Dios. Sa ato pa, pagkamatarong o kasuguan, pwede na ito na nga tawagon lang nga usa. Now, unsa may tagna, mahitungod ni ini mga higala. Nag-ingon si Isaias, iyahat ang inyong mga mata ngadto sa langit, og tan-awan ninyo ang yuta sa ubos. Tungod kay ang langit mawala siya sama sa aso, og ang yuta matigulang sama sa usa ka panapton, og ang tanan nga mga nagapuyo niini mga matay sa samang pamaagi. Apan unsay gisulti ni manalag na Isaias mga higala, apan ang akong kaluwasan, this is the personal statement of the Lord, apan ang akong kaluwasan magalungtad sa walay katapusan, ang akong pagkamatarong, unsa gito ilain nga pagasulti sa pagkamatarong sa Dios, nga mao ang kinaiya, mao ang balaod. Ang akong pagkamatarong may righteousness or may law, nag-ingon siya din dili gyud paga wag tangon. Gani nagdugang si
Manalag na Isaias nagaingon siya, paminaw kamo nga nahibalos sa pagkamatarong. Kamo nga mga tao, kansang ang akong balaod, anaa sa inyong mga kasing-kasing. Ayaw kamo kahadlok sa mga pagbiay-biay sa mga tao, ni kamo malisang sa ilahang pag-insulto. Balikan na to ang pangutana. Ang pagkamatarong ba o ang kinaiya sa Dios, pwede ba nga walaon? The answer is absolutely no. Dili o dili gyud mga kapaglaom. Sa atong pagsumada, atong nasabtan, nga kining gitawag moral law, mao ni ang lain nga pagtawag sa Ten Commandments. Mao ni siya ang nagbugkos mga kapaglaom sa relasyon sa maglalalang nga mao ang Dios ug sa iyang gilalang nga mao ang mga tao ug sa relasyon sa mga linalang ug sa lain nga mga linalang. Sa to paigsuon, atong relasyon ngadto sa Dios, that is horizontal relationship, ug atong relasyon ngadto sa atong isig katao, that is vertical relationship. Unsa may nagdominar niini mga higala, unsa may nagregulate niini, mao kanang gitawag nga moral law. Og kanang napulo kasugo, ang prinsipyo niya na mga kapaglaom, mao nga atong higugmao ng Dios sa tibuok natong hunahuna, tibuok natong kasing-kasing, tibuok nato nga pagkatao, ug unya atong higugmaon ang atong isig katao. Now, kini siya mga higala, samtang naa pa ni siya nga relasyon. Relasyon nato sa Dios, relasyon nato sa atong isig katao, dili pwede nga walaon ang napulo kasugo, kay mao ni siya ang binding, mao ni ang nagabugkos nga kini nga mga relasyon mga kapaglaom mahibal-an nato kung unsa ang angay natong buhaton ug unsa ang dili nato buhaton. Ang uban mo ingon nga pagtuo lang ning amo pastor, pagtuo lang di na may anang sugo. Gitubag ni San Pablo, Roma 3:31 nagaingon siya, ato bang wag tangon ang balaod tungod sa pagtuo? Niingon siya San Pablo, dili gyud hinunoa atong ipatindog ang balaod. Higala, di nga gabi, lain na usab nga panahon sa oportunidad. Ang pinadayag Kapitulo 3, versikulo 20, naghulagway din nga si Ginoong Hesukristo nanuktok sa atong mga kasing-kasing. Gituktok niya ang imong kasing-kasing. Gituktok niya ang kasing-kasing sa imong silingan. Unsa may iyahang awhag din na. Higala ang sulti ni Kristo, nagingon siya, kung nahigugma ka kanako, bantay ang akong mga sugo. Higala, dili gyud mawala ang napulo ka sugo gikan sa una karon ug sa umalabot tungod kay mao ni ang pagpaila nato sa atong gugma ngadto sa Dios. Mao ni atong pagpaila sa atong gugma sa atong isig katao, mao ni ang maghatag og kalinaw sa atong kinabuhi ug mao ni ang patakaran nga ikaw ug ako magpabilin dinha sa pag-ila nga adunay Dios ug adunay atong isig katao. Giinbitar ko ikaw higala nga atong ipadayon ang atong pagtuman ni ini nga kasuguan sama nga nagpadayon ang atong gugma ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan namong Dios, salamat kaayo nga sa pila ka gutlo among natun-an ang imong balaod nga dili kini pwede wag tangon. Tabagi kami nga makabaton kami og kadasig nga amo kining tamdan og amo kining subayon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Patindugan, Jesus ako, umigo na ang pagtuo, aron ako makatakon sa taas na mahanaw kayo. Maglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong puloy anan ang kahadlok
atong igasikway karon sa Ginoo kita tabangan. Kung mubalik si Kristo, handang ba kita sa pagdawat sa Ginoo? Pagabot niya napadayon akong lakaw sa dalan man nga malisod nga nagdaog adlaw-adlaw tungod sa pag-ampo kayo. Pakiguban kung